and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Natingali siya sud sa banyo. Tuktukon ko siya. Gipukaw sa ko sa kong ihi. Manuktok na ko. Unsa? Si Larry. Magikasuti siya diha sud sa banyo. Kinsa ang gikasuti? Nganong ingon og sa malipayon kayo siya. I love you, baby. Oh. God. May laing hinigugma si Larry. No. No. Oh, God. Murag nilumoy ang akong tuhod. Larry's cheating on me. Oh, baby, wait ha. I have to go. Maisusiyaw na ko. Bye. Rest well. Gikinahanglan ka rin mo sa itong baby, okay? I love you. Bye. Murag may minagubos liyo sa putani ba niyo? Sama ka to. Magawas ko. Oh. Gikan tingali ka to sa pikas lawak. Bubalik na ko higda. Muhinay ko sa pagtapan ni Hennessy. Nainanog pagyapon siya. Muhigda na ko sa pikas bahay ni Kama. Mihigda na siya tupad na ako. Apan, mitalikod siya na ako. Wa diya kinibuhatan ako kani ato. Kanunay ko diyang gakson. Mataki kayon kapag dapat mi sa paghigda. Apan karon, kitalikdan ako niya. Ngano man, Larry? Unsamay akong unsamay akong pagkuwang. Ganong nakabuhat ka pa diinin ako. I love you so much. Oh. It is a... Just let me hug you tight. Oh. Nagkila ka? No. Don't mind me. Luha lang kini sa kalipay. Okay. Matawag na tagbalik ka. Hey. Wow. I just miss moments like this. You hugging me tight. Come. Larry, Yes, babe. don't let me go. Please. Please. Don't ever let me go. Hennessy, ay. You promised me ako lang. Bisaad ka. Ug bituo ko. Ug tuhuan ko gihapon hangtod karon ang maungsaan. Lauman ako. Hangtod na sa katapusan. Don't give up on me, Larry. Cause I'm not. Never. Giving up. Never. Promise me. Promise me. Ug ako kining tuhuan. Tuhuan sa gihapon ka. Ay. Promise. Thank you. Thank you. Thank you, babe.
soup. Maayo kini sa'yo sa buntag to boost your energy. Here, have a taste. Perfect! Thank you, Iha. Gusto ko magkaton sa pagluto ini, tita. Well, you should. Usa kini sa mga paborito ni Larry nga higupon sa'yo sa buntag. I know, tita. Guess, kinahanglan akong makaton sa pagluto o sa uban pag mga putahe. Gusto kong serbisyuhan si Larry for the rest of my life, tita. I want him to stay. So, make him stay. Sa unang hint pa lang sa suspesyon mo sa lalaki nga imong gimahal. Be alarmed na, Hennessy. Ayaw pagpakabutabungol. Kinahanglan mo aksyon ka na. Ayaw tuguti ang sibisan kinsa gabu ilog sa imong gipanag-iya. Tita, apan sa imong buhaton kun ang lalaki nga imong gimahal. Imong masayran nga may lain na di ang gimahal. You're asking for my opinion? Yes, tita. Mark your territory. Let the woman know your authority. Pailha siya nga dili ikaw ang klase nga sayon lang niyang ilugan. Huh? I know the feeling sa ilugan. Oh, kay... Tungod kay babae ko. Nasayod ko sa kahuyang sa mga babae. Apan ako? I am not an ordinary woman. Gusto kong mahisama ni mo kalikon, tita. Every woman should be strong. Kay kung unsa may bahibo sa lalaki, mahimo tasap. And now, sa pangutana ni mo kung unsay angay buhaton sa babay, kuno galing ilugan man siya sa laing babay. Warn the girl, kadili ikaw ang klase sa babay nga sayon lang ilugan. O kung dili mada sa warning, dispose her. Oh, Agay lang mamatay ang mga babae nga mangingilog, Hennessy. tita. Oh, but yun ang... Oh my God. Mahadlo ka. That's so brutal. Ug ang pasakitan ka, gubo ng imong pagsalik. Ug lusak-lusako ng imong kasing-kasing sa kasakit kay imong bation. Isn't brutal sa imong part? Tita, Don't you think it's fair enough? Agay lagbawa ang mga babae nga mangingilog o kalipay. That's enough of a reason to kill. oh, It's called crime of passion, darling. Tita Define. And tell your friend na gibinuangan lang sa maong lalaki. Nga kung dili mo mahimo ang paglikidar sa maong babay sa iyang hunahuna o kasing-kasing bisan kung wa na kini, then, iapil sa paghipos ang maong lalaki aron sa ingon, patas ang laban. Tita, Have you heard the monologue, I killed him because I love him? familiar. Namemorya ko kini kaniadto sa high school pa ko. It was my favorite piece. Gagtot karon, namemorya ko gihapon kini. Ladies and gentlemen, judges, people of the Philippines, before you sentence me, let me tell you my story. Oh, Dili pa intriguing, ang sugod pa lang sa maong piece. Gihangyo diya ang mga tao, ang mga huwes sa iyang atubangan sa dili pa siya sentensyahan. Pamation una nila ang istorya. Then, my name is Divine Monticelio. My name, of course, kay ako ang nagmonolog, di ba?
My name is Divine Montesilio, 18 years old. Beautiful with a curvical body. Oh, sama gyud nako when I was young. That's why I love this monologue. Hennessy? Oh, Babe, you're awake. Come, andam na ang lamisa. Nagluto si tita sa paborito ni mong sabaw. Abi ko magbilakaw ka na. Hindi pa abot ko nga mumata ka. I want to serve you. Let's eat. I need to go. Late na ko. Huh? Pero, May kinalan kong kuhaon sa opisina before kumaadto sa meeting. So, I need to go now. can't you at least stay for a while? Di pa abot na ka. I'm sorry. I really need to go. Bye. Bye, ma. bye iyo. Make sure ka mukaon ka og pamahaw. Is important, you know. Thanks, ma. Bye. Wait, What? ako, wa ba ko'y kiss? Sorry. Um, Bye. Wait, mudugan na lang ko nimo sa paglakaw. No. Stay, Hennessy. Apan, Huwa pa ko mahuman sa paborito kong monologue. You need to stay and listen. ha? Pero, Maunay gusto ko nimo, Hennessy. Bigay hilig ka, gyud. babe, call me later, ha? Wala siya malingit pa, tita. Huwag ka tingali niya mabati, iha. So, where were we, So. I was introducing the character, right? Hennessy, may problema ka ba, Kaganina ka po nagsige og panghupaw. I just hope nga dili ako ang imong problema cause I know I could still deliver my piece well. Oh, no. No, dili ikaw, tita. It's just that, Spirit. O sa may problema di mo, ha? Don't tell me, ha? Oh, no, ayaw. Ayaw kung igna nga silari ang buot mong ipasabot ka pa'y laing babae, Hennessy. Oh, iya. Nilak ka? unsay akong buhaton, tita. Unsa? Gisultihan ta ka sa solusyon sa maong problema, Hennessy. Hipusa ang sibisan kinsa nga makababag sa imong kalipay. Tita. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!